Gihaya na sa ilang panimalay ang lawas sa 22 anyos nga dalaga nga si Neca Denise Lagrea dinhi sa barangay Yati Liloan human kini napalgang patay sa seawall sa South Road Properties ni adtong Martes, Nobyembre 19. Padulong unta mo trabaho isip service crew sa usa ka kan-anan sa dakbayan sa Mandawi si Neca ug base sa investigasyon sa kapulisan nakatulog kini sa gisakyang multicab. Dihang kalit nga gihagkan sa driver nga si Godofredo Brufal, misukol si Neca maong gituok siya ni Brufal hangtod na makabsan sa kinabuhi. Daling nadakpan si Brufal sulod sa 48 ka oras human mahitabo ang krimen ug karon natanggong nasa prisuhan. Samtang nagatiman sa haya sa ilang kamanghuran, mipaambit ang pamilya ni Neca nga bisag sa kasakit, gihinay-hinay na nilag dawat ang pagtaliwan sa dalaga. Pero bisag yung nani, wala na magid mi laing choice ma'am, kundi amo na lang gyud dawaton ug magampo na lang gyud mi sa Ginoo nga okay ra gyud siya sa iyang pagpanaw. Nga asam gani siya karon, naot nga dili na sad siya mag-uol kay murag kami sad naka-feel sa miga nga murag na yung magsigigilak dinhi sa mua. Oo, makadungog mi nga nagilak gid siya. Pero siya nakaramdam. Oo, nga na. Nakadungog jud mi ma'am. Kutob na lang sila sa paghandom sa ilang mga kasinatian kuyog niini. Isip usa ka paraygon ug maabi-abihon nga anak ug amiga. Gani naning kamot gyud unta si Neca og trabaho ug maayo aron mapanindot ilang balay ug makatiwas sa iyang pag-eskwela. Niyang trabaho last niya nga trabaho. Kuan gid kay kanang naning jud na nananing jud kay siya ba hadlok malit na kapila na jud ma'am bisag mangutana pa sa company niya makigbanding na laag tangad to tutag kuan makigdag si mala ana last time kuno sa akong ikatulong nga manghud kay igda siya adtutag si mala ti kanang kay kami pobre lagi mi ka-graduate naman sa siya high school senior high school gusto gyud daw ni siya mo eskwela. Kami wala may ka-provide o sa college. Sa pagkakaroon naghuwat ang pamilya sa resulta sa autopsy report nga posibleng mugawas sulod sa duha ka semana. Ang maong detalye gikinahanglan aron mapamatud-an kung nahilabtan bagyud si Neca ni Godofredo nga magamit isip dugang nga ebidensya sa pagpasaka og tukmang kaso batok sa suspetsado. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa My TV, Cebu.